Manawag kong DJ be, masig na ito yung abono dito. Kinahanglan natin yung abono kayo, nagniwang na mga. Ano mo, sa buwis, niwang na kayo. Hindi naman ito bagon, muringon unta. Uy, na may tawag sa usil punda, kinsa ka ni? Hey! Hello? Oh, magani kay gitubag nimo. Oh, gitubag jud nako kay nanawag man ka. Aw, nalay ko tuyo ni DJ. Na ba kay bakanting tas kabaw dia kay ako ang tanong abunuhan na kay wala nagniwang na. Ay, wala ba kuy kuandari Esteban kay di man ko mangutay baka gud basta ting-uwan-uwan kay mapangaguran ning kamot na ho. Sige na DJ. Dili ka pangaguran lagi. Kuhain ako. Sige. Pagkuha mo jud ka, ikaw may nagkinahanglan tag pila mag-imuhang sako pod. Kuha nimo. 200 ang sako kay kinahanglan akong abuno. Basta maabot ako karong hapon. Sige sige. Manguha meron. Magkuan ko kauban kay arong dali ra na mapuno namong nang siya ka sako. O sige, dapat maabot ako karong hapon ha. Ita na yung tiglabar sa atong asawa. Ay, punta na rin maabot garasya. Ay, wala pa pinaudtura ba ron? Busy ka? Manglaba ka? Mobile ka na ko? Natarakit. Unsa nang rakita DJ? Kasi mamatay ta ana. Dili ni makamatay tibang suy. Makakwarta yun ng taingan ni. Sure ba DJ? Nakakwarta ba ta ana? Ay, kinahanglan ra ba kay nako urog kwarta kay way pinaudto lagi sa mong panlagay. Among abuhan may isod. Gitibangs, sure kayo na kay itawagan ko sa akong buyer nga pakuha ang kulota dito tais baka kay nagdiwang ng iyang tanong dito. Laki ano maka paniudto ta. O sige DJ. Para nasad mi idong agi karong udto ba? Dala na ako human ni akong nilabhan. Dali tibangs kay udto na. Dali tayo. Dali. Nihitag ta is baka tibangs oy. Magpuno ba ka intaw ni nato dayon nga usa pa man ni kabuktain natong na punit? Ara, baka. Uy, baka na turo man na. Hay toro na baka manggapon na. Sulpad lagi itong problema ana. Apuno atong sako dahil ana atong sahod atong tai. Di una kay ato sa urong ng tayo na ro mapuno na yun na. Mating ida sa pong bakaha oy. Ngita tang ay baka oy kay dawan man tong bakaha di man manghatag og tae. Oh, anak, anding. Ay tai na. Hay kanding unsa man na nato na nga gagmay man kay nagtae na dagko pa magjulin ana. Mapuno din na dayon nato ng atong sako. Bahala na DJ. Basta na lang tayo nakuha. Para makapanood to ta. Ini suwayin na tong kuan kalibang kay aron madali. Sige mi, kalibang mi kay udto na kayo mi, gutom na kayo mi. Oy pamahaw mi. Nalibang na? Apalagi. Hilota ito yan, hilota. Wa jud, wa. Mi kalibang mi. Saman, nana, nalibang na. Apalagi. Sus, atay po ng kanding nga, oy. Grabe mang daw ang tae. Pariham lanis baka nga ganina. Balita balin. 20 minutes later. Patay taan ito bang. Pas mong bitok na to ani, wa pa jud tagakuhang tae. Uy, tae ti bang, may gali kay nay tae jung nakita na to. Gamay rang pundok. Hey! Dito pundok. Wala diri hantar nga. Ano makaon jud tani pinaud turon. Kakaw na gamay ra man gihapon ni. Huwag man gihapon. Ato ning dugagan. Kita ka diri ni baka.
Praw, baka. May lagi pug di na daw ng baka ha. Di na pareha ganina basig daw puna. Ato nang suwayan. Kan ni J. Muragbot ano ni J, makasawa jud ta ni J. Kapa. Oh, kani manghatag ni. Klaro kayo. Sige, sog. Sige. Nimi. Sige, kalibang ni kay arong mapuno dayo ka mo sako. Libang na ma. Mo, uto na kayo. Mo, hilutag tiyan basig. Kuan lang na siya. Magpahilot ra aron malibang. Yati wa mo Ate, di kalibang mo ni maka. Dako man ang tagtiyan ning baka ha. Balo jud ko nga tae di suding ani. Bata siguro suod ani J. Di talik tae. Ta. Bata kay bang baka. Nabre baka mabuntis og bata. Ya, asa pa pud? Basig kuan pa pud ni kay bata pa pud di pa pud ni pwede mo buntis. Si tae lagi diri sud ani, basig kuwang ranig. Kapuhap tiyan kay er malibang na. Ma, dugaya ma oy, grabe nang gutom mama. Tayo nguli lang tali J. Mo, dili ba? Dili bang dayon? Dugaya na oy. Dugay kay puno. Ating inita na tibang soy. Tama nguli ta J. Di mo man di bang J. Ay, pamaho ani. Patay jud tay ani, gutom ka na kaayo. Pila ra ni atong kuhang tae tawag reng gamaya. May lagdawa ko ni. Ayo, Esteban. Aw mo na. Darag kuan baka Esteban. Kuan ay kanang tae dari stars baka. Nga imong gisugo. Loh, lumaya ra gud na J. Sasako man akong gisugo ninyo. Mura lagi niya muna kuha Esteban kay kuan hit kay tais baka lagi nya mga daw man tong mga baka amo ang pangayoan og tae nila munagan man nya naigban pun manungag. Unsa man na natong sabot sa sako man. Nya kana wala man nakabot tunga sako. Bahala gamay Esteban, bayari lang jud mi nga na kay init kay panguhain taon na nya. Di na nimo kanon bayaran na grabe kapuy ang panguhain init kayo tas ay labik karoy among isudan ng sako. Di ka magtarong dihang init kayo ra ba? Pila mo pabayad niyo na naraman sa lubot, grabe ra man ang gamaya. Bayari lang ni kuan Esteban, 300 Esteban kay inaguan mo ba kay gasingot-singot jud din tamig. Ginukod sa baka Esteban para lang makakuha mig tais baka ani. Hay 300. Di may kumumpay 200 nya 300 na hinoon kagamay ana. Binuang na inyo ha. Bayari lang ni Esteban, bahalag kuan lang. 100 di kuan. 20. Ako lang kwaon. Ako lang na utang mo na. Di ata di utang pa jud. Ibang kayo. Paniudto na namo nya utangon ba jud. O jud kay kwarte man. Binatamang usap.